Gipangita pa gihapon sa kapulisan sa DCPO ang suspect sa pagpusil patay sa babaeng na maligya og prutas sa Central Park Road, Bangkal, Barangay Talumok Proper, Davao City nitong Biyernes sa hapon, Oktubre 11. Ang biktima nga si alias Joanne, 31 anyos nga taga Phase 2 NHA Bangkal, samtang ang suspect usa ka alias Morally nga residente sa Purok 75 NHA Bangkal ning syudad. Fruit vendor sub ang suspect. Subay sa report sa kapulisan, kalit lang gidul sa suspect ang biktima o gipusil dayon misibat sakay sa motorsiklo. Naigo sa liog ang biktima. Nadala pa sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC ang babaeng biktima apan paglabay sa kapin usa ka oras namatay kini. Gihangyo karon sa DCPO ang suspect nga mo surrender na lang sa kapulisan ug atubangon ang iyang nabuhat nga krimen. As of today, wala pa mag-surrender ang suspect kaya nagmupod sir na nga mo surrender para baba ang iyang penalty sa korte sir sa kalaon niyang gihimo sir no. And then karon nga si Manahan sir ma-file na nato ang kaso sa korte ato lang ipasabot sa suspect sir no kung nakabalo man siya nakita sa karon sir nga interview. Kung pwede mo surrender pa siya napa siya time sir no para sa iyang pamilya para dili na siya magtago-tago kay nga to ang kaso nga i-file is continue magyud na magpadayon hangtod nga madakpan siya kay mulusod man gyud ang warrant of arrest against sa iyaha. Personal nga bangi ang usa sa ginalantaw sa kapulisan nga motibo sa pagpusil patay sa biktima. Based sa information nga nakuha nato during the investigation nga gihimo sa Talumok Police Station is na sila panagbangi, panagbikil o panaglalis prior to the incident. Last panagbangi nga nakuha nato from the witness concern no last October 9 is na naglali sila. Gumikan sila hang tinda sir kay ang gusto sa suspect is kung iya baligya dorian ang lain na ninda like the victim is dapat dili dorian brag lahi yung anak sir ba siya. Kasong murder ang ipasaka sa Davao City Police batok sa suspect aron mahatagan og hustisya ang pamilya sa biktima. Talumok Police Station niadto gyud ang atong investigator, mga officers nato sa Talumok Police Station para i-convince ang family sa suspect nga mag-surrender pero naamang gyud mga answer no mga balakid ba no nga kung dili gyud mo surrender ang suspect wala tay mahimo pero on the part sa Davao City Police Office sa Talumok Police Station mo-file gyud yung kaso against sa suspect para pud batagaan nato og hustisya ang patay na vendor. Apil sa ginasubay sa kapulisan kung asa gikan ang pusil nga gigamit sa suspect giuli na sa pamilya sa Malitad, Davao Occidental ang patayng lawas sa biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.